Sa miaging video, atong nakatunan ang tingog sa letra nga A, M, ug T. Nahinumdum ka pa ba niini? Letter A. Ang tingog A. Atis. Letter M. Ang tingog mata. Letter T. Ang tingog talong. Sige, magdungan ta sa pagbasa sa mga silaba, pulong ug pahayag nga akong ipakita. Ma, ta, at. Ma, ta, at. Mata, tama, tatama. Mam, tam. At, tat, mat. Mama, ang mata ni tata, ata. Ata ang mata ni tata. Karon, magtuon na pud kita og laing letra sa atong alpabeto sa Binisayang Sinugbuanon. Ang letra nga Y. Ye. Mao kini ang tingog sa letra nga Y. Ye. Kun anaa sa sinugdanan sa pulong o silaba ang letra nga Y. Pananglitan, ye, a, ya. Apan, kung kini anaa sa katapusan sa pulong o silaba, ang tingog niini, yi. Sama sa gitugnaw. Pananglitan, a, i, ay. Mga butang nga nagsugod sa tingog nga ye. Ye. Yaya. Ye. Yo-yo. Ye. Yema. Ye. Yarn. Ye. Yahong. Ye. Yakal. Ingon ini ang pagsulat sa dako o gamay nga Y. Pagkuha og papel, sulati sa imong ngalan ang unang linya sa ibabaw. Sunduga pagsulat ang mga letra nga Y. Puna ang imong papel. Pagkahuman, kuhai kini og hulagway ug ipadala sa messenger sa imong maestra. Ugap sa pagbasa. Lito ka ang matag letra nga anaa sa ubos. Isumpay ang ilang matag tingog aron mabasa nimo ang matag silaba. Ug ang matag silaba ngadto sa pulong. Ye, a, ya. Ye, a, ya. Yaya. A, i, ay. A, i, ay. Ay. Ya. Yaya. Maya. Taya. Yata. Aya. May. Pagbansay-bansay. Yaya. Maya. Taya. Aya. Ay. Ayta. Ay. May.
tatay, maymay, tamay. Ni maymay, ni tatay, ni ay, ni amay. May, may yaya, may tatay, may taya, may maya, may mama, may mata. Si aya, may maya si aya. Tatay, may maya si aya. Si aya, yaya, may maya. Ang maya ni aya mama, may mata. Kinsa ang gihisgutan sa istorya? A. Si aya. B. Si mama. C. Si tata. Unsa ang anaa kang aya? A. Maya. B. Yaya. C. Taya. Unsa ang anaa sa maya? A. Ata. B. Mata. C. Taya.